Gipahalipayan sa Mandaue City ang mga atleta nilang medalist sa Central Visayas Regional Athletic Association meet kung Siviraa. Ano ang report ni Nico Serino? Sa simple nga programa, gipahalipayan ang mga medalist sa Region 7 Athletic Meet o Siviraa. Pagpasidungog sa ilang kalampusan ug pasalamat sa paghatag og dungog sa syudad. Gipangunayan sa mga local officials ang paghatag sa cash incentive alang sa mga athletes. Ang mga gold medalist nakadawat og tag 10,000 pesos, lakip na sabang ilang mga coach. 7,000 pesos sa naka-silver medal ug tag 5,000 sa bronze medalists. Muabot sa 1.5 million pesos ang na-release nga pondo sa maong programa. Subay sa pagdasi kanila, ipadayon ang pag-train alang sa dugang mga kompetisyon. Nakita na to ang ilang paningkamot namuko ta sa sa reward sa ilang paningkamot. Training and then persistence in life, can develop strong character. Niya mausa ni gikinahanglan nato ang lig-on nga mga batanon mo'y dalan sa hayag na kaugmaon. Usa sa nakadawat sa incentive ang chess champion nga si Maika, taga-barangay Kabangkalan. Sa Siviraa, kung diin siya mikampiyon sa rehiyon, nakakuha siya og 3 ka gold medals. Ug sa pag-apil niya sa bag-uhay lang gipahigayon nga palarong pambansa, silver medal usab ang iyang nakuha nga gikalipay pag-ayo sa iyang coach ug pamilya. Sa pagsugod niya sa high school, makadawat sab siya og scholarship tungod sa iyang kalampusan sa sports. Uban ng mga kandidato? Kay kulbaan, but kung maka ato na ka sa venue kay dili na makulbaan, like be confident nako ato atay. Then mo to wala na ko hadlok sa kontra kay naanad naman ko sa lagi kana mga tournament. Si Maika good kayo og sa ako pang word buka og pressure. Kay ni mga times sa mga kaayo ipapildi, iya ginangyakan, iya gina i-embrace. Unlike sa uban nga magkurug-kurug hadlok, si Maika fight gyud. Nico Sereno, Balitang Bisdak.